si Papa guys og tubig. Wala na shampoo ang sakdanan ay. Ay tubig para limpyoaning sa amin ba. Natagotahan. Na mga kabundukan nga perting daguma. Dagom kay guys oh. Baga kayong dagom. Itom kayong langit. Tubig. Di na siya abnormal nga tubig guys. Abnormal na nga tubig. Abnormal nga tubig. Bitaw ko na siya guys. Kanang naimurag shampoo ba? Shampoo ni sa kuan para limpyo sa amin. Abog man ang sa amin, di ba? Si Aki nga tulog na, nanganga ang laway bay mo tulo na bay. Uman na, dan. Close the open. Close open. Close the open. Ding. Butang sa loyo. Butanganan sa loyo ay tira ipang tambak ang mga anik-anik. Ata? Ano di siya? Diha ipang tambak guys ang mga anik-anik sa sakyanan. Tug si Akio. Kung wapa na to guys, daghan nagisulti dira ay daghan nagipapalit dira sa watahan. Muapil nag-ato ni Papa. Nya natug man. Awa siya alam nga si Papa ni ato watahan. Arata guys ay magpagasta. Ay, napas. 7-Eleven. Muna 7-Eleven guys. Kani gasoline station. Gasoline refill. でもやってる人いる。 Ito sa daki dayo pa fight si day. 空いてるから。 Arita guys, magkuan ta guys, mag car wash ta. Magwanahan sa ko 掃除機 mag-vacuum はあ ay. んくん起きちゃうから。 Car wash time. Anita magbayad guys ay. Paano mo oy? Magbutang lagi may kwarta. Lagi, unya na hindi ko magbayad. Isira daw ang bintana guys. Sumuna ang car wash guys. Kanang mudagan na ang kanang machine guys. Ang sagdanan kay kuan lang na sa steady ra na, stipot ra ang sagdanan sa ang kuan ra ang kanang machine ba mo ay maglihok. Forward, backward na ang machine. Pero ang sagdanan kay kuan na siya, dira ra na siya, di na mulihok. Inighuman na mulihok mudagan. Na ay ang machine ra guys ang mag-move. Pero ang sagdanan kay stipot. センサーで大きさを見てるんだけど、こうなってこうなってこうか。 Naday na kuno sensor guys. Nandiyan mo na nag-measure sa size sa sagdanan kay para makahibaw siya kung asa siya asa taman siya mag-move ba para mahugasan tanan ang sagdanan. Aso nanda. Ay, na ang sagdanan na sod na. 昔これ思った。 Ninang ka papa, ano kirinisti papa kuri ano shampoo tsuka wanay no? Nang ka adi mo araw kara ni. 今あれだよ、大きさを見て、 Ima? サイズを見てこれからで。 Una nga sagdanan guys kay tubig ra na ijang gipahugas ana depende man guys depende man guys pwede man kamo pili o kanang naibrato ra nga tubig ra na pwede shampoohan na pwede shiny papa pika-pika na ron no na ano ni dano kang kaya ro siya irabiro ro siya ang tubig ra dai guys kay walay dry pero kani kay kuan niya na dry kani guys na ang Ato, tubig ra guys kay anda. 200 anya ang kung na shampoo niya na dry kay 300 あとジェットポー。 ay mo na yung mga price Strong. guys ay magpili ka na kung unsa imong gusto ganahan pa ka magpawak sa imong sagdanan ning lihok na ang kuan guys machine ay wala pa dahil ang sagdanan pa din nato ning lihok car wash na wala na ang nakasuwat ana guys ya kanji man na di man ta kapasaan na basta kay mauna na si Papa ning katawa pa no si makasabot and start na og limpyo na murag bagto di ba may typhoon ni tayo ni Papa sa kiyo mahadlok ra ba ani niya kay natulog mo siya kiyo kira ugawas ang sagdanan no ay ugaw kay di ba Papa dyan ko kasukayan ni kakuray magkuhan ba maglimpyo si Papa dyan na permi
Kung ako haram ning trapuhan og towel, si Papa kay mo ari sa diri sa car wash. Murag bagto, di ba? Murag bagto. Sa lojukod, sa likod, apil po og limpyo. Ada Torayas. Kuha naman nung nagbayad guys, 300 yen ra. Kanang shampoo ram niya to Human na. Nang kikay ay nagihok, ay machine. Ang machine kaning forward na. Moving forward. Dilita ng moving backward. Kuha lang kita, move forward lang ta kanunay. Backward na po. Kaniya ay kay dry ni siya guys. Dryer. Ay, narin ko rin papa. Mada bisa dyan. Papa ko rin durayan, ano? Kanan na ay durayan na ay. Dryer. Baog ko na niya. Ugan na. Ugan na. Nani kay tiaro papa? Toraya now. Dry daw. Drying now. Drying now. Okay, done. Finish na daw guys. Nani at tiro na? See you again. Ato Huh? See you Thank again. you very much. Thank you very much. Thank you very much. Paragi pasagdan og trapo ba? Ang tabangan si Papa kay luoy pagtawan. So trapuhan na tong towel guys para di magbasa ba. Kaya dami na. Kaya dami. Apilan po na tong trapo diri sa sud guys kay basa man niya ang towel ay nya naman yung mga hukuan diri ba mga hugaw mga abog-abog atong apilan og trapo kay para malimpyo pud ang sulod ba. Unsa kani po diri guys kani sa pultahan ay tinamakan na sa sapatos sugaw ka so apilon ko na nato kay para limpyo gud ba. Trapuhan ni natag talong guys tananon na tong trapo kay puslan pa man nagtrapo ta tananon na naman. Lagyan na na po ni Papa ang gasgas. Pero ini ni Papa. Ini Papa. Ang gipangutanan si Papa guys ba nganong nagkuan si Jan nag-car wash mi ba nga padung guduan dagom taligsik na good sa ana si Jan nga dapat daw mag-car wash jud kay kung ano daw kung uwan na daw ang kaninga sagdanan kay sa snow mangguto nga hugaw unja kung di daw kuno i-car wash kay mataay ay salt food ba niya makataay ba dyan na sa mga steel kuno sa sagdanan. Doon na ta uli guys. Ang Japan guys ay limpyo kasi ng kalsada. Farm, ilang farm nga wala yung mga tanong kay winter. Grabe kayong dagom bridge. Then na Shimamura diha guys. Then diri pizza na pod Avail mga sanina balidyan ng Avail o Shimamura Sanmax na dito recycle shop dito ay nyamoli ra ta dita maghapit-hapit ay watay kwartay pamalit. Matsumoto nga bata ay estudyante ni papagako si karaoke na guys pwede mag karaoke diha Japan rin takaangan pwede magkuhan siya guys mag party mag karaoke sa una katong training mi kay dira mi party Lawson ay Lawson dira guys convenience store. Then dito kay Save View kani kay dog pet shop mga kuan na guys mga iring og iro magbugno bitaw mga kuan na guys mga pet shop na nga kanang mga tinda ba para sa pet mag trimming hospital mga basta anything para sa pet. Sa una kay gamay ra ni siya nga shop guys karon kaning dako na kuha na sila ning ginansya na nagdaghan kay nag-improve naman ilang store. Then dira kay kuan Aoki mga suit na dira guys tinda na kay mga suit niya diri kay kuan haircut nga hair salon di ay haircut nga hair salon. Hair salon na dira guys. Inya diri guys kanang sports Cebu guys kay mga tindahan na og branded na daghang branded dira. Pero mulabay lang ta kay watay ikapalit di ta ka afford ana.
sagdanan, tindahan og sagdanan. Saka na kay tindahan og BMW, di po ta ka-afford ana. Sige ko gaya dili ba yung ko di ko kapalitan na di mi ka-afford ana. Ningon si ta kuya. Unsay mong sige gaya dira mama kay Bisaya ba sa kuwas na kasabot ko BMW manggo dito sa Sports Review di ta kapalit ka di ta ka-afford ingon na siya. Future makapalit manggutana ayaw lang di BMW. Makadaog na daw ko na Miss Lotto guys, mapalit mig BMW. Di po di mo mapalit og BMW. Oy, okay na ko sang sagdanan nga bratohon basta kay mudagan lang maabot lang ko sa trabahoan okay na. Madyo pag mo palit og kuan juta. Nindot nga investment guys, juta, mga kwintas kanang mga gold ba. Nindot na nga investment. Labi na sa Pilipinas guys kay ang juta nagkamahal. Nindot na investment ang juta o kwintas kay ang gold food ay di lang kwintas kanang mga earrings basta anything nga gold guys kay nagka-increase ang mga value ana. So mag-invest ganita ka nang nag-increase ang value dita nang mag-decrease ang value kay logita na. Adong na mi uli guys, mura to among trip for today. Giuban na ta mo. Dira kay Costco, Family Mart, mga store gihapon ang guys diri kay kana ay kay Hotomoto, mga binto na guys foods. Yellow, stop. Red, stop. Tinda na ay kay ko ana guys kana mga sweets ba. Ya kani diri food kay kan ana na guys Italian restaurant ni Papa. Kanirero ang ana na guys. Kana kay kuan drugstore. Diri kay kuan Delicia. Ang kanang Delicia guys kay supermarket na nga medyo pricey. So maura to guys ay muli na mi guys. So that's it guys. Salamat sa pag-uban ng tanalingaw mo para mura rapod mo nagsuroy-suroy diri sa Japan ba. So thank you for watching guys. Always remember to stay safe man. God bless us all. Bye everyone. See you on my next vlog. Si Kyo ay natulog. Ano ka? Mama mo dakos ka